Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya manaha kaninyo ang kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan og sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mayong hapon kaninyong tanan, aniya na usab kita nining atong tulumanon ang pulong sa Dios. O magapasalamat kita sa atong Ginoo nga gitagaan kita ni ining lain nga adlaw din kita pamalandong sa iya nga pulong o makahatag og panahon nga magapaminaw sa iya nga balaan nga tugon kanato o magapasalamat kita nga niini nga adlaw sa ka special nga adlaw din ato nga ginumduman ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus Kristo. O usa kini ka importante nga topiko nga dili nato pakyason, dili nato kalimtan, dili nato laktawan, kundi atong tagaan og dako nga importansya o mao kanang atong topiko karon nga hapon. O ampo kita nga ato nga mas masabtan kini o madugangan nga ato nga pagtuo, pagsalig labi na sa katudloanan bahin sa pagkabanhaw sa atong mangluluwas, atong manunubos nga si Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios. Mayo nga hapon kaninyong tanan o nagpanghinaut ako nga naa kamo karon sa maayo nga panglawas o salamat nga nagapadayon kamo pag sunod ni ini nga ato nga programa. Nagaampo ako nga ang Ginoo magapanalangin usab kaninyo, dili kini usa lamang ka buluhaton o sa ka ministry o sa ka sibya kundi usa kini ka panalangin sa matag usa ka ninyo diha nga naminaw karon sa ato nga tulumanon. O ginaot nga ang Ginoo mismo mao gayud ang makig-istorya kanato. Dili lamang nga ato nga madunggan ang pulong kundi atong mapaminawan ang makatudloanan gikan gayud sa iyang pulong. Ang pulong sa Dios. O kita nagatuo nga kini gikan gayud sa Dios, inspired, iya nga gininhawa ngadto sa mga nagsulat ni ini og iya nga gipreserbar og ang iya nga preservation ni ini mao ang pagpreserbar nga wala gayoy nawala, wala gayoy nadugang, wala gayoy napapas o wala gayoy butang diha nga mga pulong sa tao kundi ang tanan nga iyang gipasulat kaniadto sa panahon sa pagpasulat niya sa mga propeta ug mga apostoles kana tanan anaa karon na preserbar sa Biblia nga ato nga ginagamit. Ang pulong sa Dios ubusa nakasalig kita nga kining atong ginatun-an dili kini pulong sa tao, dili pulong sa usa ka simbahan, dili pulong sa pipila lamang kundi ang pulong sa Dios. O karon ato nga basahon dinhi
ang ato nga passage, ang teksto nato karon medyo taas-taas apan importante kaayo kini na kita sa Mateo 28. Mateo 28 tungod kay ang focus nato mao ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Kapitulo 28 sa maayong balita ni Mateo, Ebanghelyo ni Mateo, versikulo 1, sa pagkahuman sa adlaw nga igpapahulay, samtang kini misugod na sa pagkaadlawon ngadto sa unang adlaw sa semana, miabot si Maria Magdalena o ang lain nga Maria aron sa pagtan-aw sa lubnganan. Og tan-awa, dihay usa ka dakong linog kay ang anghel sa Ginoo mikanao gikan sa langit og miabot og mipaligid pabalik sa bato gikan sa pultahan og milingkod diha niini. Ang iyang panagway nahisama sa kilat o ang iyang sapot puti sama sa esno. Og tungod sa kahadlok kaniya, ang mga bantay mikurog og nahimong sama sa patay nga mga tao. Og ang anghel mitubag og mingon ngadto sa mga babae, ayaw kamo kahadlok. Kaya ako nasayod nga kamo nangita ni Jesus nga gilansang sa cross. Siya wala dinhi kay siya nabanhaw sumala sa iyang giingon. Dali tan-awa ang dapit diin ang Ginoo nahimutang. Ug adto pagdali og suginli ang iyang mga tinun-an nga siya nabanhaw nagikan sa mga patay. Ug tan-awa siya nagaadto una kaninyo didto sa Galilea, didto kamo magkakita kaniya, tan-awa ako nagsulti kaninyo. Og sila mibiya pagdali gikan sa lubnganan uban sa kahadlok og dakong kalipay og midagan aron pagdala ngadto sa iyang mga tinun-an sa balita. Og samtang sila miadto aron sa pagsulti sa iyang mga tinun-an, tanawa si Jesus mitagbo kanila nga nagaingon, paglipay. Og sila miduol og mihawid sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Unya mingon si Jesus ngadto kanila, ayaw kahadlok. Lakaw, sultihi ang akong mga igsoon nga sila muadto sa Galilea o didto sila makakita kanako. Karon sa diha nga sila nagaadto tan-awa pipila sa mga bantay miadto sa syudad o gipakita ngadto sa mga pangulong mga pari ang tanang mga butang nga nahitabo. O sa diha nga sila nagtigom uban sa mga katigulangan o nagkasinabot, sila mihatag og dakong kwarta ngadto sa mga sundalo. Nga nagaingon, isulti ninyo ang iyang mga tinun-an miana sa kagabion ug mikawat kaniya samtang kami natulog. Ug kon kini moabot ngadto sa mga dalunggan sa gobernador, kami ang mudani kaniya ug manalipod kaninyo. Busa sila mikuha sa kwarta ug bibuhat ingon nga sila gitudluan og kini nga panultihon mao ang kasagaran nga nagbalita diha sa mga Hudeo hangtod niini nga adlaw. Unyang napulog usa ka tinun-an miabot ngadto sa Galilea ngadto sa usa ka bukid diin gitudlo ni Jesus kanila. Og sa diha nga sila nakakita kaniya, sila misimba kaniya apan ang pipila nagduha-duha. Og si Jesus midolong misulti ngadto kanila nga nagaingon, ang tanang gahom didto sa langit og dinhi sa yuta gihatag nganhi kanako. Busa pangadto kamo og tudloy ang tanang mga nasod nga magabaptismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Balaang Espiritu. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanang mga butang bisan unsa nga akong igisugo kaninyo ug tan-awa ako uban kaninyo sa kanunay bisan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, Ginoo, mapasalamaton kami nini nga kahigayunan nga imong gihatag kanamo, din kami makaduol na usab kanimo, makapaminaw sa ibong nga pulong, pinaagi nining programa ang pulong sa Dios. Tinuod gayud Ginoo, ang imo nga pulong mao ang among masaligan, ang imo nga pulong maong amo nga masunod, ang imong pulong lamang ang amo matindugan nga maoy kamatuoran. Salamat o Dios sa imong paghatag o pulong nimo nga gipasulat, pulong nga imo gininhawa, pulong nga imo nga gipreserbar. O karon Ginoo sa amo nga paghisgot bahin sa pagkabanhaw sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus Kristo.
Tabangi kami, O Dios, nga kami makakita, makahibalo, makaangkon ug makatuo nga si Ginoong Hesus Kristo gayod buhi og siya nabanhaw gikan sa mga patay. O kana nga paglaom maghatag kanamo og dugang nga pagsalig nga kami mag-anha uban kanimo, kami usab mabuhi pag-usab mauban kanimo hangtod sa kangturan tungod kay ikaw Dios nga nagapakita na niini kanamo. Amo giampo, amo gihangyo, amo gisaligan kining tanan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus Kristo. Amen. Ang pulong sa Dios. Og mao kanang ato nga paghisgutan karon, nagapasalamat kita sa ato nga mga opisyalis dinhi sa DXMU FM, labi na sa ato nga mga personal nga nagahago gayud aron masibya kining atong tulumanon. Magpasalamat usab kita sa ato nga mga opisyalis sa atong university, sa Central Mindanao University, nga gitagaan kitag luna ni ining istasyon nga makasibya kita sa pulong sa Dios. Ug sa dili pa kita mo padayon ato nga paminawon una kining usa ka lawiton, ang ato nga pagapaminawon karon ang una nato nga himno nga nagahisgot bahin sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. Welcome, happy morning. Welcome, happy morning. Welcome, happy morning, age to age shall sing. How today is vanquished, and is won today. Lo, the dead is living, God forevermore. Him the true Creator, His works adore. Welcome, happy morning, age to age shall say. How today is vanquished, and is won today. Earth with joy confesses, clothing her for spring. All good gifts return with the returning King. Bloom in every meadow, leaves on every bough. Seek His sorrows ended, hail His triumph now. Welcome, happy morning, age to age shall say. How today is vanquished, and is won today. Maker and Redeemer, life and health of all, Thou from heaven beholding human nature's soul, of the eternal Father, true and only Son, manhood to deliver, manhood didst put on. Welcome, happy morning, age to age shall say. Hell today is vanquished, and is won today. Thou of life the author, death didst undergo. Tread the path of darkness, saving strength to show. Come then, true and faithful, now fulfill thy word. 'Tis thine own the
soul buried, Lord. Welcome, happy morning. Age to age shall say, hell today is vanquished, and is won today. Ang pulong sa Dios. Magkapadayon kita sa atong nga pagtuki ni ining atong topiko karon nga mao ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus Kristo. Og sa ako na giingon kaganina usa kini ka importante kaayo nga butang nga ato nga pagahinumduman. Siguro kasagaran sa inyo diha nga naminaw karon nagakahibalo na sa kamatuoran bahin sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus Kristo. Og kini nga atong pagsibya karon usa lamang kapag palig-on dugang sa unsa natong nahibaw-an o paghatag ka natong assurance. Importante nga ato nga pahinumduman nga ato nga mga panghuna-huna o kasing-kasing bahin ni nga kamatuoran kay moabot ang panahon nga na ang pag-atake sa kaaway, na ang paglingla sa mga sayop nga mga katudloanan nya kita madala diha kay nalimtan nato ang mga kamatuoran. Busa gipahinumduman kita ug mao ni katuyuan nato karon sa ato nga pagsibya ang pagpahinumdom, paghatag ka nato o pagsabot dugang sa unsa ang nahitabo ni atong pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo aron kita anuda gayoy pagtindog, pagbarog og naa kitay conviction sa atong kasing-kasing makaingon kini tinuod gayod nga panghitabo ang ato nga Ginoong Hesus Kristo namatay dito sa cross gilubong apan human sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Now, sa atong nabasa kaganina adunay upat ka mga prueba nga ato mga pag-i-mention dinhi nga magahatag ka nato og kamatuoran nga tinuod gayod ang pagkabanhaw. Dili kini usa ka bakak, dili kini usa ka hinimo-himo nga istorya, dili kini usa ka damgo, dili kini usa ka imahinasyon sa tao, dili kini istorya lang sa uban kun dili gi-record dinhi ni Mateo, dili lang kang Mateo bisan pa kang Lucas, kang Marcos o kang Juan anaa usab kini sa ilang maibanghelyo. Kapan din ang ato nga focus karon dinhi sa Ebanghelyo ni Mateo o mao nga ato nga tan-awon kini adunay upat ka mga individuals kundi grupo sa mga prueba nga magahatag kanato sa kamatuoran ni ini nga pagkabanhaw ni Ginoong Hesus Kristo. Una dinhi mao kini nga mga babay nga miadto didto sa lubnganan ni Ginoong Hesukristo og sila nakakita sa mao nga anghel nga nagapahibalo kanila nga wala na dito sa Ginoong Hesukristo og mismo sila nakakita gayod kang Ginoong Hesus Kristo. Sila nakakita kaniya, nakadungog kaniya, nakahikap kaniya. Mao kana natong nabasa kanina. Ato nang tan-awon tagaan natong dakong pagtagad unya. Ikaduha dinhi mao ang anghel. Adunay anghel dinhi nga nagapakita og siya gikanami kanaog gikan sa langit og siya ang nipaligid pabalik sa bato nagaabri sa mao nga pultahan og siya nagaingon nga siya nakahibalo nga wala na didto sa sulod si Ginoong Hesus Kristo, siya buhi, siya nabanhaw gikan sa mga patay. O kining anghel dinhi nakigistorya usab sa mga babae. Dili kini usa ka damgo kay ilang nadunggan, dili kini usa ka imahinasyon kay sa dihang misulti ang anghel nga kamo magaslakaw, sila mituo og mituman nini. O mao nga sila miadto ng lakaw gisuginlan ang mga disipulo, ang mga apostoles bahin sa balita nga si Ginoong Hesus Kristo nabanhaw gikan sa mga patay. So, usa ka na, mao ka nang ikaduha nato nga basihanan. Ikatulo dinhi mao katong mga magbalantay o mga gwardiya, mga sundalo nga gina-assign didto sa mga gobernador niadto nga panahon nga mao'y nag-ingon bantayin ninyo kay basin mo ingon kanang mga apostoles diha nga mga sumusunod ni anang gitawag nila Hesus Kristo nga siya nabuhi gikan sa mga patay, mao ba nang iyang ipanghisgot didto sa wala pa siya mamatay, basin kawaton siya, bantayin ninyo dito. Ayaw ninyo tugutin nga makawat ka ng lawas ug ingnon nga magtumutumo sila nga adunay nabanhaw gikan sa mga patay. O atong makit-an nga sa ilang pagbantay didto gigamit kato sa Ginoo nga maoy dako kayo nga proof nga
Si Ginoong Kristo gayud na banhaw gikan sa mga patay, kay sila mismo nagakita niini giistorya ngadto sa mga leaders nila, sa mga katigulangan, sa mga elders, apan ang mga kini mga tao unta nakadungog o nakita unsay gistorya sa mga elders, sa mga magbalantay, mga sundalo. Kini nga mga elders unta nagtuo apan wa sila mo to. Mao ka na ang ato nga madunggan sa daghang mga katawhan karon. Kapila na ni gisulti, anaan ang kamatuoran, nahibawaan na unsay tinuod, apan dili gyud gihapon sila mo to. Mga buta diha sa kamatuoran, mga patay diha sa kahibalo, wa sila'y madunggan, wa sila'y may bawaan, dili sila makadawat sa kamatuoran, kay wala sila diha sa kahayag ug walay kinabuhi. Ikaupat dinhi nga ato nga mabasihan mao ang mga disipulo mismo, ang mga apostoles nga sa dihang gisultian sila nga moadto dito sa Galilea aron makakita o makigtigom dito ni Ginoong Kristo. Ang napulog usa 11 naman lang tungod kay ang ika-12 napulog duha nga apostoles naghikog naman si Judas. Ang napulog usa miadto og sila nakikita kang Ginoong Kristo. O sa ilang pakikita, dili kini o sa kapagkikita sa damgo, dili usa kini kapagkikita sa talan-awon lamang, dili kini pakikita nga adunay online nga pakikita, kundi actual nga nakita nila na dunggan si Ginoong Kristo nga nagaingon sa o nagasulti kanila bahin sa Great Commission. Sa dakong sugo kanila nga maong pagsangyaw, pagsulti sa pulong sa Ginoo ngadto sa kinatumyang bahin sa kalibutan, o magabaptismo kanila o magapadayon sa pagtudlo kanila sa tanang mga butang nga gisugo sa Dios alang kanila. So mao kini ang upat ka mga grupo o upat ka mga proybang ato magamit og enough na ni, no? Bismo gani kung isa lang ang isulti ni Ginoong Kristo dinhi o ang isulti sa Ginoo bahin kang Ginoong Kristo, mao na ang kamatuoran. Dili na kinahanglan patag daghan nga mga proyba. Ang nanginahanglan daghang mga proyba katong mga taong walay pagtuo, katong mga taong nagduha-duha, katong mga tawo nga nagakatingala, ang mga tawo nga dili modawat sa kamatuoran. Apan kita nga nakahibalo sa unsay tinuod, andam kita mo dawat, andam kita mo ila, andam kita mo sunod sa unsa ang gisulti sa Dios. Busa ato kini tan-awon individual ug sa ato nga giingon kaganina, una nato nga babantayan dinhi mao kini mga babayi. Now kinsa maning mga babayi nga miadto dito, atong mibaw-an nga sila kini mga babayi nga mo'y katapusan usab nga nag-obserbar ug nag-tan-aw dito, nag-hilak og tan-aw sa kamatayon gayud ni Ginoong Kristo, mga witnesses atong hibaw-an dinhi nga sila mao ang pinakakatapusan didto. Gani dinhi sa verse 61 sa Matthew 27, mingon dinhi og didto si Maria Magdalena o lain pang Maria nga nagalingkod at bang sa lubnganan. So sa dihang siya gilubong, tan-aw sila kay balo sila asa dapit gilubong, kay balo sila unsa ang lugar, asa ang lugar nga gilubong si Ginoong Kristo. Og sa panahon sa Sabat, sa adlaw sa tigpahulay, no, dili kini Sabado, of course nahimong Sabado kay mauman ang adlaw nga ikapito sa ato nga kalendaryo, sa kalendaryo gani pod sa mga Hudyo. O miingon dinhi nga kini usa ka adlaw nga tigpapahulay, mao kana ang meaning sa Sabbath. Og maong sila usab nagpahulay, matinud-anon nga nagasunod sa pulong sa Dios, dili kini mga rebelde nga mga katawhan, dili kini mga supakiro nga mga katawhan, o ganaa human ni ana sa dihang kadlawon pa. Human naman ang Sabbath, kadlawon sa Domingo, nga maoy unang adlaw sa semana, sila nagaadto na didto sa lubnganan. Kaya nakahibalo man sila asa dapit. Og atong tan-awon nga naa sila pag-adto, interesado sila kay aduna sila gusto pagahimuon sa lawas ng Ginoong Kristo. Kini nga mga babae nakahibalo sa unsa kadako sa gugma nga gihatag ni Ginoong Kristo kanila. Diin sila nakaangkon og kapasayloanan sa ilang mga sala. Nakahibalo kita ni Maria Magdalena unsa siya kadautan kaniadto.
pito ka mga gingon nga mga pito ka mga demonyo, mga diablo ang gipapahawa, gipapalayas kaniya nga nakadautan siya. Ang pito dili lang ka na naghisgot og pito gayod ang nagahisgot ka usa ka perfect nga possession nga gipossess siya sa dautan. Ingana kahugaw, ingana kadautan, ingana ka ngit-ngit, ingana ka patay, ingana ka grabe o kadako sa pagkupot, paggapos sa kaaway diha ni Maria Magdalena. Apan nakahibalo kita nga ang Dios sa Ginoong Jesucristo nagapakamaayo kaniya ug tungod sa iyang dakong gugma iya nga gipapalayas kining diablo o mao nga si Maria karon nagasunod kang Ginoong Jesucristo, nagasimba kaniya, nagasunod kaniya. So kining iyang pagsunod dili lang kini usa ka pamaagi nga magpangita o unsa pay iyang matabang kang Ginoong Jesucristo. Wala kini usa kini kadako nga pagpasalamat, pagsimba, paghimaya sa ka Dios nga naghatag kaniyang bag-ong kinabuhi nga karon nakailana unsay tuyo sa Ginoo alang kaniya, kinabuhi nga maoy naghatag kaniya og dako nga kapasayloanan sa iyang mga kasalanan ug nabag-o siya, dako nga kabag-uhan kay gipapahawa ang mga demonyo, mga diablo gikan sa iya nga kinabuhi siya gipasaylo. Og mingon din ni aduna siya kauban nga gingalan gyapon og Maria, usa ka Maria. Og mingon din ni lain nga Maria. Og sa original nga pulong kining lain dinhi mao kini ang pulong nga lain tuod nga Maria apan sama nga klase lamang. Sa ato pa siya usab usa ka linuwas, siya usab kaniadto sa kadautan nga tao, siya usab kaniadto usa ka babae nga adaghan og mga kasalanan apan pinaagi sa ministeryo ni Ginoong Jesucristo, siya gipasaylo, siya gilimpyuhan, siya gitagaan og bag-o nga panglantaw, kinabuhi nga nagasunod na karon sa Dios, limpyo o putli tungod sa kapasayloanan sa Dios alang kaniya. Sama gihapon kang Maria Magdalena. Og mao kini dapat ang ato nga matanawan usab sa atong kaugalingon. Kay kita mga katawan nga sama usab kang Maria niini nga mga Maria. Mas lahugaw, mas dautan pagani. Mas grabe pagani ang krimen ng atong kalapasan, kasalanan nga nabuhat batok sa Ginoo. Dili lang pito ka diablo, kundi siguro pila ka libo ka diablo ang nagagunit kanato apan gitagaan kita sa Dios og kapasayloanan. O kini nga nahimo din ni Maria usa kini ka proyba tinuod siya wala lamang makadungog diha kang Ginoong Jesucristo dinhi sa verse 9 atong makit-an dinhi nga samtang sila miadto kini mga babae nang lakaw padulong ngadto sa mga tinun-an sila gisultian ni Ginoong Jesucristo paglipay nakadungog sila og sa human nila nagadungog sa pulong sila miduol og mihawid sa iyang mga tiin. So wala lang nila madunggi ang iyang pulong, gihikap niya ang iyang pisikal nga lawas og misimba kaniya og sila nakakita, nakadungog, nakahikap sa Ginoong Jesucristo nga mao'y nabanhaw ni adto nga buntag. Og mituo sila. Mao nga sa ilang pagpanglakaw ilagay nga gisultian ang mga disipulo, ang mga apostles, mingon sa Ginoong Jesucristo, ayaw kahadlok, lakaw, sultihin ang akong mga igsoon nga sila muadto sa Galilea o didto sila makakita kanako. Proyba, uno. So karon sa dili pa nato ipadayon ang ato nga programa, ato na paminawon kining ikaduhang alawiton dinhi aron atong matagaan og panahon nga kita makapamalandong ni ining dako kaayong milagro o dako nga gibuhat ng Ginoong Jesus Kristo sa atong mga kinabuhi. Christ is risen. Hallelujah. Christ is risen. Hallelujah. Christ is risen, hallelujah, risen our victorious head. Sing his praises, hallelujah, Christ is risen from the dead. Grateful
attending, glory round his wounded brow. Christ is risen, hallelujah, risen our victorious head. Sing his praises, hallelujah, Christ is risen from the dead. Christ is risen, henceforth never death or hell shall us enthrall. We know Christ, in him forever, we have triumphed over all. All the doubting and dejection of our trembling hearts have ceased. 'Tis his day of resurrection. Let us rise and keep the feast. Christ is risen, hallelujah, risen our victorious head. Sing his praises, hallelujah, Christ is risen from the dead. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ato nga pamalandong o ang ikaduha nga ato nga tan-awon dinhi nga proyba mao kining anghel. Now sa uban nga ebanghelyo dili lang usa ka anghel apan dinhi gihisgutan ni Mateo nga usa lamang, dili nagapasabot nga nagasumpaki ang mga nag-record kundi nagapakita kini nga ang purpose ni Mateo mao lamang ang pagpakita nga adunay manulunda gikan sa langit nga gipadala o maoy speaker dinhi, maoy nagsulti kanila og diha ang focus niya. Wala siya maghisgot og pila pa makauban dinhi, iyang gihisgutan ang anghel na nakigistorya sa mga babae. So kaganina mga makasasala ang gipasaylo karon gikan sa langit nga langit nun nga mensahero miabot dinhi mao'y nagsulti kanila. Og dinhi sa verse 2 og tanawa dihay usa ka dakong linog kay ang anghel sa Ginoo mikanaog gikan sa langit. The angel of the Lord, dili kini ordinaryo lang usa ka anghel kundi the angel of the Lord, usa ka special nga anghel gikan sa Dios nga mikanaog og miabot og mipaligid pabalik sa bato gikan sa pultahan og milingkod diha kani ini. O sa mga nang iya pa maning gilingkuran, yung ipakita din na kini mo balik pa dito pagligid. Walay makaligid ni pabalik dito. Abre ang pultahan sa kuweba, sa langob nga din dito gilubong sa Ginoong Hesukristo, inyong makita empty ang iyang lubnganan. Walay sulod. Ug mao ka ng paglaom, mao ka natong kalipay, dili lang ang empty cross, kundi ang empty tomb. Ug mao ka ng atong kalipay nga ang atong Dios buhi. O dili siya nagpabilin nga patay didto, wala siya madugta, wala siya malata, wala siya madaot, na buhi pag-usab ang ato nga Ginoo. O kini nga anghel dinhi nakita of course sa mga babae, gani ilang describe din ang iyang panagway na hisama sa usa ka kilat. Now dili kini kilat nga magsigig kidlap-kidlap, kundi usa kini ka pag-describe sa iyang grabe kaayong kahayag. Murag ka na bitang dazzling, maglisod kag tan-aw, maglisod kag tutok, grabe kahayag nga pag anghel o mao kini ang ilang nakita o human ni ana tungod sa ilang kahadlok dinhi ni kurog sila ang mga bantay gani mo mikurog og ingon dinhi nga sila sama sa mga patay nga mga tao nakuyapan kinsa bagyo di mahadlok. Kita gani nga mga Kristohan nga makita tag anghel mahadlok pa man gihapon siguro ta namin makuratan ta makita tag usa ka anghel na ang mukurog ta sa kadlok kay kabalo kita makasasala gihapon kita, how much more kini mga sundalo dinhi. So dinhi gipakita siya dito sa mga babae, nagpakita usab siya dinhi sa mga sundalo, ang mga sundalo na kuyapan, ang mga sundalo maoy nangahadlok, ang mga babae usab nakakita ni patuo. Sa dihang gingnan sila nga atuan ninyo nabanhaw ang Ginoo, tan-awa dinhi, dali tan-awa ang dapit diin ang Ginoo nahimutang. Verse 6, og didto si giingnan niya dayon ang mga babae suginli
dito mga apostoles, mga disipulo. Sulti sila nga gisugo ako sa Dios nga pagsulti kaninyo nga ang atong Ginoo siya nabanhaw gikan sa mga patay og tan-awa, nag-adto siya didto sa Galilea, mag-adto sab sila aron didto sila magkita. So mao kini ang proof ikaduha nato dinhi, ang anghel. Anghel nga gipadala nga tungod niini iya nga physical nga gipalihok ang bato, no? Dili kini usa ka damgo lamang nga nawala, nawagtang bato. Gani tungod sa kahadlok sa mga gwardiya, mura silang mga patay. Mura sila og nakuyapan sila, kulbaan yung grabe sa magdi mahadlok nga ana ang iyang kahayag sama sa kilat nga na ka grabe ang kahayag nga makita og silang mga makasasala ana agayon sama mura og mga patay. Wa sila mga matay, nangalipong lamang o nakuyapan tungod sa kahadlok. Ug mao kini ang mga magbalantay nga atong makit-an dinhi og sila o man niini mi report dayon sila. Mao kini katulo nato nga pruweba usab. Una ang mga babae, kaduha kining anghel, ikatulo kining mga gwardiya. Naunsa man na mahitabo sa mga gwardiya? Dili sila malipo makuyapan o kahadlok o unsa murag mga patay kung wala sila makita og usa ka talan-awon nga grabe kaayo nga makahadlok o makapakulba sa ilang kasing-kasing. Gani kini maong ilang nakita, tinuod gayon nakita nilang anghel. O sa ilang pagkahibalo, pagkita niini, nakahibalo sila nga nawala na didto ang lawas ni Ginoong Hesukristo, sila dayon misumbong. O mao kana ang ilang gihimo. Nagaadto sila sa syudad, ilang giadtuan ang mga pari, mga pangulong pari o ang mga katigulangan didto, mao to nagtigom sila dali-dali unsa may atong hibungon ani. Dapat unta sa ila no, moingon sila among adtuon kung tinuod ba gyud nabanhaw, kay kung tinuod siyang nabanhaw mo tuo mi nga siya Dios. Wala kini himo mga pari, mga katigulangan anay pagtuo sa pulong sa Dios sa unang tugon. Sila unta nakahibalo unsa ang gipanagna didto nga naay pagkabanhaw. Apan wa sila motuo. Unsay lang gihimo? Gitagaan nila og daghang kwarta, no? Murag mga Pilipino ning mga gwardiya siguro din no. Murag mga Pilipino nga dali ra balhin o dali ra makapanghimakak kung tagaag kwarta, bribery. Mo na sa ato, no? O maingon din nga sa dihang sila gitagaan og dakong kwarta ang mga sundalo, maingon dayon o sige. Dili na mo isulti ang tinuod. Isulti didto nga sa mga katawhan nga ang mga tinunan miadto nya gikawat. Kabalo mo nga kini unta nga panultihon, dili unta dapat himuon sa mga sundalo kay kini usa ka pagsentensya sa ilang kaugalingon. Kaniadto kung sila gipabantay, adunay selyo didto, walay makahikap. Unya sila nga mga sundalo mahibaluan nga naay miadto dito gikawat. Unya abrihan ang mga pultahan niya wala ang selyo. Nagapasabot ka na nga sila angay pagapatyon. So ang ilang panghimakak actually usa ka butang nagsentensya kanila. Silang naghusga sa ilang kaugalingon nga angay silang patyon. Apan tungod sa pasalig sa mga katigulangan o sa daghang kwarta na ilad sila, na high-low sila, kini nga mga katigulangan nagasaad nga kung may bawaan gani sa gobernador o sa atong hataas dinhi nga mga opisyalis nga oy ang imo mga sundalo dito pulpul man to, wa man sila makabantay. Mga disipulo lang to ni Jesus Kristo, wa sila makabadlong, wa sila makapugong, ilang gipa tugutan lang makawat, ila lang itugutan nga makuha dito ang lawas nya karon nagpasibya o ibalo sila nga nabanhaw kay gikawat nila ang mong lawas nga patay. Unya sila dito pilas ka kabuk dito mga 16 siguro gani kamang sundalo nya wa gyud sila makabadlong. Angayan unta sila nga pagapatyon, angayan gyud sila nga pagatagaan sa pagsilot tungod kay wa nila mahimo ang ilang dapat buhaton isip mga bantay dito sa mao nga kuweba.
apan tungod sa kagustuhan sa mga pari o sa mga katigulangan nga ipanghimakak ang nahitabo sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo, mao kanay nagahatag kanila o pagsalig nga wa lagi okay ra ni dawat tas kwarta dili ta nila itug-an didto sa ato sa gobernador why mahitabo kinato mo nila pasalig ingon dinhi og kon kini moabot ngadto bersikulo 14 sa mga dalunggan sa gobernador kami ang mudani kaniya og manalipod kaninyo ay kamo kabalaka kami ang muatiman kaninyo unsang ilang pag-iakusar sa inyo kami andam kanunay nga mo balibad o moingon tinuod kining mga sundalo nagbantay didto panalingla sila ano na mikuha didto nga mga katawan. Kung mahibaluan nato kini unta nga bato mga duha kapin katunilada. Kini lamang kabug-aton dili kini mabalhin sa 11 lang ka apostoles o bisan pagdugangan og lain nga 11 ka mga tao. Dili ni madali-dalig ligid. Gawas pa, aduna didto ang mga sundalo. Asa man day sila sa panahon nga iligid o giligid ang mga bato. So, ang ila nga kaugalingon nga pagpahimakak mao ang proyba nga tinuod gayon. Ang pagpahimakak dinhi nga sila gibayran dako kaayo nga proyba nga kini kamatuoran nga mao ang pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. So mao ka nang atong makita. O kini tulo ka mga proof, mga proyba, enough na ni. Dili na nato kinahanglan pang dugangan, dili na nato kinahanglan pang tagaan o additional pang mga proyba. Panana kitay tagaan o dako pang proyba unya pinaagi sa mga apostoles sa iyang mga tinun-an nga miadto dito sa Galilea, nakita nila si Ginoong Kristo, nadunggan nila og sila nangalagad. Og sa ilang pagpangalagad ato nga mahibaw-an sa kadako, sa epekto, sa mao nga pagpangalagad, sa influensya nga nahimo, ang balang espiritu nagagamit kanila ang katudlo-anan ni Ginoong Kristo didto sa Jerusalem, mikaylap dili lamang didto sa Samaria, Judea, Syria, kundi hangtod sa kinatumyang bahin sa kalibutan o kita karon. Pila kalibo nga milya layo sa Jerusalem nakadungog sa maong balita. Busa mao kini ang katapusang proof nga atong tan-awon unya o sa dili pa nato ipadayon kanang pagpakita sa last and final proof gani katong tulo enough na to pero atong tagaan og pinakalig-on nga kamatuoran kining pagkabanhaw ni Ginoong Kristo o ato nga paminawon una kining usa ka lawiton dinhi thine is the glory, thine is the glory. Angels
atong pulong sa Dios. O karon ato nga ihatag ang ato nga last and final proof usa ka prueba nga magahatag kanato gayod sa kamatuoran sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus Kristo. Mao kini sa dihang ang napulog usa ka tinun-an, verse 16, ni ngadto sa Galilea, ngadto sa usa ka bukid diin gitudlo ni Jesus kanila og sa diha nga sila nakakita kaniya. Nakakita sila. Og sa dihang nakakita sila misimba kaniya, ang pipila nagduha-duha apan adunay sugo si Ginoong Hesus Kristo kanila. Si Jesus midol o misulti ngadto kanila nga nagaingon, ang tanang gahom dito sa langit og dinhi sa yuta gihatag nganhi kanako. Busa pangadto kamo og tudloy ang tanang mga nasod, mga magabaptismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Balaang Espiritu, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanang mga butang bisan unsang akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako uban kaninyo sa kanunay bisan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Ug mao kinang pinakadako nga prueba sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus Kristo. Ilang nadunggan, ilang nahibaw-an ang Great Commission. Kung wala pa kato mabanhaw si Ginoong Hesus-Kristo, o kini usa lang ka pagdamgo sa usa ka tawo, kini baka usa lang ka panghuna-huna sa pipila ka mga apostoles, o kini baka usa lang ka pag-inganyo kanila, pagdasig kanila sa paghimo, dili mo lungtad ang maong sugo. Dili nimo dugay. Apan tungod kay kini sugo sa usa ka Dios nga nabanhaw, puno sa gahom, ang tanang gahom anaa niya, o gani iya nga gisaad nga siya usab magauban kanila. Makit-an nato ang mao nga influensya sa sugo o maoy nakaingon sa pagkaylap sa maayo nga balita, dili lamang diha sa Jerusalem, kundi ngadto sa Samaria, ngadto sa nagalilaing bahin sa kalibutan, Syria, ngadto na dayon sa Galacia, ngadto na dayon sa Macedonia, Achaia, o dito dayon sa Roma, o nagkalain-laing lugar sa Europa, hangtod miabot sa Amerika, o ngani dinhi sa Asia. Unsa ang nagatulod niini? Unsa ang nagahatag o kadasig niini? Ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus Kristo. Kung tan-awon nato ang mensahe sa mga apostoles diha sa mga buhat sa Book of Acts, anaa dili mawala gayon ang kamatuoran sa resurrection. Kung walang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus-Kristo, tapos ang sugilanon ni Ginoong Hesus-Kristo. Walay bisan usa nga magsangyaw bahin sa iya nga kaluwasan, bahin sa iya nga kinabuhi, bahin sa iya nga gibuhat. Ang iyang kamatayon walay bili kung wa siya mabanhaw pag-usap. Ang iyang pagsunod sa mga sugo sa Amahan walay importansya, walay significance kung wala siya mabanhaw gikan sa mga patay. Ang iyang pagkabanhaw mao ang gitawag natong cornerstone, mao ang nagmagapatindog, maong haligi sa atong pagtuong Kristohanon. Busa gani mingon si Pablo nga kung walay pagkabanhaw gikan sa kamatayon, we are of most men most miserable. Mga miserable kita mga tao. Usa may pulos. O sa may pulos sa atong pagtuo nga wala man day mabanhaw si Kristo. O sa may pulos sa atong pagtuo nga wala man day tay kinabuhi nga walay katapusan. O sa may pulos sa atong mga ginabuhat nga wala man day ni hinungdan. O sa may pulos sa atong pagtuo nga wala man day kini samputanan. Apan tungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus-Kristo aduna kitay paglaom. Nga kita usab adunay kinabuhi nga walay katapusan tungod kay kita mabanhaw gikan sa mga patay. O kana mahitabo og sigurado gayud nga mahitabo tungod kay kita nagkakita, nakahibalog, nakatuon si Ginoong Hesus-Kristo tinuod na banhaw gikan sa mga patay. Ug ang kamatuoran niini matagaan nato ang pinaka-importante nga prueba dinhi mao ang kinabuhi sa mga apostoles. Nga diin sila andam na way kahadlok, mo wali, mo sangyaw, bisan pa kung sila pagadalon, pagataralon, pagaprisohon, ngadto sa kamatayon, sila gi pang lansang sa cross, sila gi pang putgut, gi
putlan og mga ulo, silagi silutan, silagi pang pamatay sa lain nga pamaagi. Apan wa sila mo surrender. Wa sila mo talikod. Wa sila mo biya sa commission nga gihatag sa Dios tungod kay sila nakahibalo og nakita mismo sa buhi nga Kristo, sa buhi nga Dios. Dili na kinahanglan pa nila nga balikan ang ilang nga kinabuhi kahadlok mahadlokon kaniadto. Anaa sila pagtuo nga kini amo nga gisaligan, amo nga gina kahibaluan, amo nga na dawat ang kinabuhi nga way katapusan o kami magpadayon sa paghimo sa mga buluhaton dili kahadlok kay bisan pag kami pagapatyon mabuhi kami pag-usab. Umao ba kini ang ato usab nga pagtuo isip mga Kristohanon. Mao ni ang challenge nato karon. Dili lang nato i-proyba nga siya buhi ang atong Dios nga si Ginoong Hesus Kristo na banaw gikan sa mga patay. Dapat unta nga atong yung tuuhan sa atong tibuok, kasing-kasing o kinabuhi o kini mapakita sama sa kinabuhi sa iyang mga disipulo, mga apostoles. Dako kaayo nga kasub-anan nga kiigo ra kitang moingon tinuod siya buhi apan kita walay kinabuhi. Walay pagdasig, walay gugma sa pagdala sa pulong adto sa uban, walay gugma sa paghago, walay gugma sa kinabuhi nga Kristohanon tungod kay nagatuo lamang kita nga siya buhi diha sa atong utok apan sa atong kasing-kasing wala tuhuhi nga siya tinuod buhi nga Dios na banhaw gikan sa mga patay. Igsuon, Kristohanon, anaa ba gayud ang imo nga tinuod nga pagtuo pag-ila nga siya buhi o siya Dios nga nabanhaw gikan sa mga patay. Nito ka ba nini mga proyba ang ipakita din sa Biblia? Usa ka ba sa proyba nga tinuod gayud buhi si Ginoong Hesukristo? Kaya kung wala, sayang kaayo. Kung dili, ang imo nga gibuhat, ang imo nga kinabuhi, ang imo pag-angkon nga ikaw Kristohanon, sayang lamang. Busa, tuuhi, o dili lamang tuuhi, ikinabuhi ang pagkabanaw ni Ginoong Hesukristo. O mao ka na ang kinabuhi nga magpadayon, pagsangyaw, pagsulti, pagsugilon, sa iyang kaluwasan. Kung ikaw magabuhat niini, tinuod ikaw nagatuo gayud sa iyang pagkabanhaw pag-usap. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon Ginoo, salamat ni ini kapunon nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong pagpahinumdom kanamo nga kami mga niluwas nimo. O kami Ginoo karon nga mga nagatuo gayud sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus Kristo adunay buluhaton, dili buluhaton nga bugat o lisod kundi usa ka buluhaton nga magapakita gayud sa kamatuoran sa unsang among gituohan. Tabangi kami o Dios, wala kami mahimo kundi kami nimo pagatagaan sa imo nga dako nga grasya ug kaluoy. Panalangin kami pinaagi sa kamatuoran nga imong gipakita kanamo karon. O ginaot ang amo ang kinabuhi, magahimaya, magadaig, magahatag o kadayganan sa imong ngalan lamang. Amo giampo, amo gihangyo, kining tanan pinaagi lamang sa imong bugtong anak, ang among buhi nga Dios na banhaw gikan sa mga patay, si Ginoong Hesus Kristo. Amen. Daghang salamat. Pulong sa Diyos. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi.
Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen. Kapitulo